Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Ikaw na! Promise! How I wish nga mukuyog na gid siya nako sa akong advocacy. Thank you, guard! Unsay? Naara dito siya sa ubos na nawag ganina? Oh my God! Oh, hala ka do. Naara ka dito siya sa ubos kanina. Huwag man siya musulti. Abi na kung naari sa sila. Kaluoy sa taon niya, uy. Pero huwag man siya musulti, kod. Isulti unta to siya. Pero lain sad kayo kung ako pa siyang pabalikon. Mag-sorry na lang ko, ugma. Okay ra, uy. Kapoy mas kagabi, igod. Klaro kasi mong tingog nga katulgo na kay ka. Thank you good kayo sa pagsabot, ha. Okay ra, good. Wala siya problema. Thank you! Thank you! Si Karen. Ang ilang queen. Attractive ba agad si Karen? Tinuod mong good. Waras ko bingking ni mo. Tinuod lagi. Tinuod lagi. Waras ko bingking ni mo. Ay di ba? Tinuod nga attractive siya ba? Tipong artistahin manggod siya. Di man na nato ika-deny. Kaya ako kung lalaki pa ko, ma-attract ko niya. Mao ba? Oh, wala lagi ko matrak niya. Mo-deny lang ka. Honest. Na-turn off lang tingali ka niya kay bawo na manggug ka nga nakagusto siya ni mo. Pero kung wala pa tingali, imposible nga dili ka ma-attract ko eh. Ambot lang. Basta ako, wadyo ko makinumdum nga na-attract ko niya. Bisan pa pag first time nga nakakita ko niya. Di dyo parehas ni mo. Oh. First time pa lang pagkakita na ko ni mo. Naanalayin ko na feel nga something. Hala, uy. Ganahan nun sa taana. Ay, hala. Ay, sorry. Sorry. Okay rawa mo kumaigo. Bitaw, tinawag bitaw. Wayati ka. Labi rin pagkakita na ko nga namulit kag basura. I mean, dili basura. Mga plastic nga botolya. Samot ko na-attract. Sa ato pa, na-attract day ka sa kong pagkabasurera. Basurerang milenarya dia ito. Shh, uy. Uy. Ay, okay. Akong air phrase. Basurerang prinsesa. Naanasad sila. Nagpasuya na sad sila. Hi, Karen. Nga naman kay picture itong nanakay sa kabaw sila si Carlo ug Sheila. Ano ka to, uy? Asa ka nanguhaad to? Naram ko ni share ato na ako. Kinsa man? Basta. Karen, puspos man ka. Huwag ka man ang hinako. Bisan di mo na lang untang gibutangan og CTTO. Kuya, bugid kay kag caption. Ay pagbuot. Dili ikaw nasa picture. Pero ako to picture. Do. Pwede mo na ako ireklamo ato. Reklamo! Oh, Nga no? Ha? Na-offended ang imong amigang basurera nga taga-bukid? Pero katawa man ka. ayan! Katawanan man ka. Every time musulti ka na ba kay makatawagad ko. Thank you ha, Karen. Imo kong gipakatawa. So, lagi niya. Ako na sige katawan.
Di ko ka move on eh. Jed, ayaw ra gud ana. Huh? Bad man sad na. Siya bod. Pati na sa diyang gipanulti ni mo, uy. May gamay matingali na bayhan. Shh, uy. Bad lagi na. Baligi ko na, do. Okay, no comment na. No comment. Ah. Oh no. Oh my God. Oh. My God. Ngano, Jed? Unsa man imong gitanaw? Wa na gid. Impas na gid. Unsa gani? Huskang. Ambigo na. Abay ba? Saan ba eh? Kini imong gitanaw? Oh. Na ano sa mga bagong nipasaka o kaso niya? Unsa di na? O, makadoy. Binog unsa. Unsa lagi di ay na? Oh, kuha. Di man mo tubag. Sorry. Si kuan good si PDD. Kisa man na? Wa ka kaila? Kanang sikat nga rapper ba? Pinoy? International. Ay, wako kailaan na, uy. Di ba sa ko ganahan anak nila? Idol biya na ni Jed. Si Eminem good akong idol. Uday, racist magay. Damn good. Black man mong Didi. White si Eminem. Kanaham ko ni. Di kinsa? Ni kuan. Kinsa? Ay, di mo sa na issue good sa pagka-black or pagka-white. Awa ra mong duha, murag padong na lagi sad mo lalis. Ase mas maayo kuyugan ko ninyong manguliktang mga plastic bottles. Oh, Vacant pa man na to. Pwede ba nga kuyugan ko ninyo? Do. Kibaw ka, gigatawaan nila. nga naman. Friends mo sa FB akong cousin o si Karen. Nga? Na may gipo si Karen nga picture na itong tulo ni Sheila nga namunit ang mga plastic bottles. Sula yun ang bayhan nasa. Wa sila yung lingaw. Patiwasan siya ko sa storya daw. Oh, sige. Mao to, ila kong gikatawaan kay kuwang baday ko nung akong allowance nga mamasura na naman ko. Mao to, ako na yung silang gistoryahan about ni Sheila. Shock lagi sila do. Labi na kung gipakita ang mga pictures na to silang bahay. Lukawa rin mo do eh. Huh? Ano naman? Di ka musulti mong kasi ni Karen. Awo di sa. Lo? Akong tawagan, bi. Akong tawagan. Hey! Silence, please. Okay. For this activity, listen. Two students will handle a certain task. So, one task will be worked on by pairs. No, you cannot choose your partner. I will be the one to decide. And since in this class, the number one of ladies and gentlemen are equal, magbunot-bunot ta. Mura bag manito ug manita. Actually, I have already prepared this. In this jar are the names of the gentlemen. So, I will give the ladies the honor to pick up one ruled paper and read the name nga ilang nabunutan. Okay, start. Mayon ta, ako yung mga pilian. Okay, kinsa may wa magkabunot. Me, sir. Okay, do it, Sheila. Whose name, Sheila? Jed, sir. Yes! Next. Me, sir. Okay, Karen. Silence! I said silence, huh? Okay, pick up one name, Karen.
Whose name is that? It's Carlo! Carlo! It's Carlo! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!